Igo na lang sa pagpamunit ug pagpatimbang sa mga nasalbay nga puthaw, sin ug nasunog nga motor, ang mga mulupyo sa barangay Labangon na nabiktima sa sunog Huwebes sa hapon. Gibalikan na lamang sa mga mulupyo sa Dalan A. Lopez ang ilang mga naugdaw nga mga panimalay usa ka adlaw human sa sunog sa panghinaot nga aduna pay masalbar sa ilang mga butang. Apan sagad kanila, pakyas na. Gibana-banang miabot sa 1.2 milyones pesos ang danyo sa sunog nga niugdaw sa di mo menos 13 ka panimalay. Nunot ni ini, 27 ka pamilya ang kuron wala nay mapuy-an. Si Manuel Hakalan, tag-iya sa balay nga giingong nagsugod ang sunog, ni saysay sa nahitabo kagahapon. Pag uli na ko diri mga alas 6 na banda alas 6, nakita na ko ang balay, wala na, ugdaw na. Yang nadunggan ako sa silingan, diri gawa sa Gdarsod. Away-away ko no, pero wa man ko kabaw ko sa inungdan. Unsa man kuno rason sa sunog, sir? Sige, Ang istorya sa akong anak, nagkuhan ko na siya kano, naglali sila, pero ang butin, namdol kurtina, wa sa kabantay. Nadawat sa kabomberohan ang alarma sa sunog alas 4:03 sa Huwebes sa hapon, Pebrero 16. Hingpit nga napawong ang sunog dayon alas 4:49 sa hapon. Si Mary Joy Baterna, kaguol ang debate human apil sa naangol ang iyang duha ka buwan nga pag-umangkon sa sunog. Pag uli na ako, dako na kay kayo. Nga, akong susa ko na, mo na nakauli kong ahat dire. Ako lola, o ako nga pagmangkon. Nalipay gani ko nga akong anak, akong gibit-bit bisag asa. Ya, naglibog na akong uto, kung asa ko mo agi, asa ko mo pangitas akong mga ginikanan, mga puwan, mga igsuon. Ya, nalipay lang ko nga, naluwas yun sila tanan. Pero ako kagulaan lang sir nga, ako pagmangkon, nga ako'y nagatiman, ako pa nagpasta na. Kung unsay ganan ako niya, may tabaulihan ko pagmangkon. Manawagan ko sa mga akwa na mga imig tabang para sa among mga pamilya nga nasunugan. Naotat ako na namuloy sa mga. Maraming salamat. Sa pagkakaroon, gipahilo na ang mga nasunugan sa Labangon Bliss Elementary School samtang nagpadayon ng investigasyon sa kabomberohan sa hinungdan sa sunog. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.